Gisugo kong papa, magharam daw bugas. Na, mangura magbugas. Unsa may kailis ninyo nga naglisod man mo? Ingon ni papa, ilisan na daw niya pagmahalin ang mani. Nagana kay maghiram diri aba. Tamanaan ko ng adlaw. Mutarong kong eskwela para manikawas ni sa karisod. Di sa tanan adlaw, uminti mo ayahay. Ay, salamat gwapo kay Timpo. Buwad sa tingali kong mani. Pero nagkabura ba to kong anak na silin? Mabalik na to ay mita na to sa kwaron. May tao sa balay, asa ka si papa. Gutom na ko, asa ka si papa. Pa! Pa! Anak Ilen, nara ko dire nagbuwag man eh. Gutom na ko. Oh sige Ilen, mauli na ko ron da. Ilen, alis Ilen. Sagon ta ka ato sa dito ila parang gadis ko panghiram og bugas. Sige para maglungag ko. Gutom na biya ko pa, saging nga kung kaon ganihang buntag. Ato sa ila parang ikaw panghiram sa bugas ko kay para maglungag ta. Maragi gutom na ka ba? Duyan ni mo na ko eh. Mga itong nila ko yung mama kay wala kasabot sa tong kahimtang pero ikaw naradya pong kasakong tapad. Ikaw panghiram dito ila para gadis ka. Pahirmon ka atong bugas. Ikaw, isa ka gantang lang ha. Aya! Wala mong guro tao dere. Aya! Alam na anak ni paring Francis. Be, anak ni paring Francis. Unsa na po na diri na po nito sa tuwa ba? Gisugo kong papa, magharam daw bugas. Na, mangura magbugas. Unsa may kailis ninyo nga naglisod man mo? Be, pag nga na Be, kay makailis man to si paring Francis. Ingon ni papa, ilisan na daw niya pagmahalin ang mani. Nagana kay maghiram diri aba. Ay, pag nga na Be, nagkalisod ganin ng tao no, maginiduol sa tuwa. Tamanaan ko ng adlaw. Mutarong kong eskwela para manikawas ni sa karisod. Di sa tanan adlaw, uminti mo ayahay. Ay, nakauli na dyan ko sa mga lugar. Musta nakato si Papa, no? I-surprise mo siya na ko pagkaulian ako. Malipay yun si Papa pagkaulian ako ba? Nagbunga dyan akong pag-abroad ba? Ningwapo dyan akong balay. Sulod na lang ko diretsyoan ni Be. Oy, kinsa man na? Inen! Pa? Nak? Uli lagi ka, wala lagi ng chat lagi. Pa, surprise ti ka pa. Ay, salamat, gimingaw na dyan ko ni mo nak. Pre, kapadala na yung mga anak. Ngira man tong kwarta, bakit nagkapait naman may karoon ay. Pre, Gades? Pa, mo man yung pari-pano na si Gades. O, muna kong parin na si Gadis nak. Pero niya ito naman diri ganina. Ang hiram na siya kwarta pero nagpaabot rin pag padala ni mo. Pa, wala ba dyan ko kalimot anak pa. Yung sa tanila pag mata pobre sa una. Nak, ayun na pag na ito nak, kaniagi na to. Pilan sa hil mo na anak pa. Nak, mahiram na siya 3,000. Nabasig na kay kwarta dra nak, hatagin lang nak, ilogis pa riba. Sa una pa, bugas sa itong gihiram, dili sila makahatag. Pero sige lang, at least nakamatalas na kung saan kalisod. Wala pre, si Eileen ha pre, nakauli naman lagi. Ay, mabalik na lang ko niya pre, balik ko na lang na ako. Sige Cor, katong giingon na tayo smell, ihatag na ako niya. Oo, tanawa. Sa una, murag skinsa. Karon mura nag-unsa. Manghiram lagi kwarta.